Exodo 30. Paghimog halaran nga sunuganan sa insenso, himua kini gikan sa kahoy ng akasya. Kwadraduha kini, 46 ka sentimetros ang gitas-on og 46 ka sentimetros ang gilapdon og 91 ka sentimetros ang gihabugon. Ang mga sungay-sungay niini kinahanglan unay sa halaran. Hapinig lunsayng bulawan ang ibabaw, ang upat ka kilid ug ang mga sungay-sungay niini ug libuta kini pagribitig bulawan. Paghimog duha ka argulyang bulawan nga balhugan sa yayungan inyagdala niini ug ipakabit kini ilalom sa ngilit sa duha ka kilid. Unya paghimog duha ka yayungan nga kahoy akasya ug hapini kinig bulawan. Ibutang kining halaran diha sa atubangan sa tabil nga nagbitay atubangan sa sudlanan sa kasabutan. Uban sa tabon nga nagpandong niini, mao kini ang dapit diin makigtagbo ako kaninyo. Si Aaron magsunog diha niini sa humot nga insenso, matagbuntag sa dihang mag-atiman siya sa mga lamparahan. Kinahanglan magsunog usab siyag insenso, inigandam niya sa mga lamparahan sa pagkagabii. Kining paghalad og insenso nga rikan ako magpadayon nga walay undang sa tanang kaliwatan. Ayaw kamo paghalad diha niini sa bisan unsang insenso nga gidili ug magsunog og bisan unsang manap o uhay. Ayaw usab pagbukbo og halad nga ilimnon. Kausa matag tuig kinahanglan nga maghimo si Aaron og seremonya sa pagpasaylo diha sa mga sungay-sungay sa halaran. Himuon niya ang maong seremonyas ginamit ang dugo sa mananap nga gihalad alang sa sala. Kinahanglan nga buhaton kini matag tuig hangtod sa umaabot nga kaliwatan. Kining halaran nga gihalad nga rikan ako, balaan kaayo. Ang Ginoo miingon kang Moises, inigihap ninyo sa katawan sa Israel, kinahanglan ang tagsa-tagsa magbayad kanako og lukat sa iyang kinabuhi, aron walay katalagman nga mahitabo kaninyo samtang magpadayon ang pag-ihap. Ang tanan nga mahiapil sa pag-ihap, kinahanglan mobayad sa kantidad nga pangayoon. Timbangon kini sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Kinahanglan mobayad niini ang tanan silbing halad kanako. Ang tanan nga nagpanuigon og 20 ka tuig o labaw pa mahiapil sa ihap ug kinahanglan magbayad sila kanako niining maong kantidad. Ang dato dili angay nga magbayad og kapin, ug ang pobre dili magbayad og kulang sa kitakda nga kantidad nga mao'y halad sa pagtubos sa kaugalingon. Dawatan ninyo kining maong salapi gikan sa katawhan sa Israel ug gastuha kini sa pag-alaga diha sa tulda nga tagbuanan. Magpahinumdum kini kanako bahin sa katawhan sa Israel ug mao kini ang lukat sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo miingon kang Moises, paghimog hunawanan nga bronse ug tungtunganan niini nga bronse usab, ibutang kini tunga-tunga sa tulda nga tagbuanan ug sa halaran ug sudli kini tubig. Mao kini ang gamiton ni Aaron ug sa iyang mga anak aron paghugas sa ilang mga kamot ug tiil. Kinahanglan maghugas sila sa dili pa sila mosulod sa tolda nga tagbuanan ug sa dili pa sila moduol sa halaran aron sa pag-alagad ingon nga mga pari ug sa paghalad nga rikanako sa halad nga sunugon aron dili sila mamatay.
Kinahanglan hugasan nila ang ilang mga kamot ug tiil aron dili sila mamatay. Mao kini ang tulumanon nga sundo nila sa tanan nilang kaliwatan. Ang Ginoo miingon kang Moises, pagkuhag labing maayo nga pahumot, 6 ka kilo sa humot nga mira nga tinubig, 3 ka kilo sa humot nga sinamon, 3 ka kilo sa humot nga kahoy, 6 ka kilo sa kasya, ug 4 ka litro nga lana sa olibo. Kinahanglan timbangon kining tanan sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa tolda. Pinaagi niini maghimog sagradong lana nga igdidihog. Sagula kini sama sa buhaton sa mamumuhat o pahumot. Mahimo kining sagradong lana nga igdidihog. Pinaagi niini dihuga ang tulda nga tagbuanan, ang sulanan sa kasabutan, ang lamisa ug ang tanang kahimanan niini, ang kandelero ug ang tanang kahimanan niini, dihugi usab ang halaran nga gamiton sa pagsunod sa insenso, ang halaran alang sa mga halad nga pagasunugon ug ang tanang kahimanan niini. Ingon man ang hunawanan lakip sa tungtunganan niini. Ihalad kini aron mahimong balaan kaayo ug ang makasaghid niini makaambit sa pagkabalaan niini. Unya dihugi si Aaron ug ang iyang mga anak ug ihalad sila aron mag-alagad kanako ingon nga mga pari. Ingna ang katawhan sa Israel, kini mao ang akong balaan nga lana nga igdidihog alang kaninyo, ingon man sa moabot ninyo nga mga kaliwatan. Ayaw kini ibu-ubo ngadto sa ordinaryong mga tao ug ayaw kamo paghimog pahumot nga sama niinig mga sagol. Balaan kini o kinahanglan nga ilahon ninyo kini nga balaan. Busa bisan kinsa ang maghimo og sama niini o mogamit niini, pagdihog kang bisan kinsa nga dili pari, hinginlan gikan sa akong katawhan. Ang Ginoo mingon kang Moises, pagdala og samang gidaghanon nining musunod nga mga pahumot, sakti, onika, galbanum ug lunsang insenso. Gamita kini sa paghimog insenso sama sa himuon, sa mamumuhat ug pahumot, sa guli kinig asin, lunsay kini og sagrado, pagdukdok og usa ka bahin ug pinuha gayud pag-ayo. Ibutang ang uban niini at tubangan sa sudlanan sa kasabutan nga anaa sa tolda nga tagbuanan, diin makigtagbo ako kanimo. Kinahanglan nga ilho ninyo ang mga balaan kaayong kining maong insenso. Ayaw paghimog insenso nga samag sagol niini alang sa inyong kaugalingon. Kinahanglan nga ilhon mo kini nga balaan kay gihalad man ngali kanako. Kung may maghimog sama niini aron siya iyang ipahumot, hinginlan siya gikan sa akong katawhan.